Ang Mindanao, makasinati sa panalagsang pagdagom, nga tunan sa madag-umon nga kalangitan, inubanan ka na sa patak-patak na pag-ulan tungod sa northeast monsoon o hanging amihan. Samtang kusog nga hangin nga magikan sa amihan ng silakag direksyon ang magpasulabi sa eastern part sa Mindanao ug ang kadagatan niining dapida kusog ang pagbalod. Ug sa ubang bahin sa Mindanao, kasarangan nga tuna sa kusog nga hangin ang magikan sa amihan ng silakang direksyon ug kasarangan nga tuna sa kusog ang pagbalod sa kadagatan.